Job 34. Unya, mipadayon si Eleho sa pagsulti. Maalamon kamo og abdi kayo, pamati kamo kanako. Maila ninyo ang lamiang pagkaon kon makatilaw kamo niini. Apan nga nung dili man kamo makaila sa malamong mga pulong kon makabati kamo niini. Anaara kanato ang pagtimbang-timbang kun unsay husto. Miingon si Job nga dili siya sad-an ug wala siya hatagi hustisya sa Dios. Miingon siya, bisag husto ang akong gisulti, giisip ako ninyong bakakon. Lisod kaayo ang akong kahimtang apan giisip ninyo akong sad-an. Nakakita ba kamo tao nga sama kang Job? Wala siya pagtahod sa Dios. Gusto siyang makighugoy-hugoy sa mga daotang tao o makiguban sa mga makasasala. Miingon siya nga walay hinungdan ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Busa pamati kamong maalamon niining akong isulti. Dili gayod mo buhat og sayop ang Dios nga labing gamhanan. Gantihan niya ang tao sumala sa iyang binuhatan o pahamtangan sa angay kaniya. Ang Dios nga labing gamhanan dili gayod mo buhat og daotan. Hatagan niya hustisya ang tanan. Dili ba di ay kaugalingon sa Dios ang iyang gahom? Gipiyal ba lamang kaniya ang kalibutan? Kung bawion na sa Dios ang kinabuhi sa tanan, ang tanan mga matay o mubalik sa abog. Patalinghog kamo kanako kung may kaalam kamo. Nagtuo ba kamo nga walay hustisya ang Dios nga labing gamhanan? Pakasad-on ba ninyo ang matarong nga Dios? Siya nga nagsilot sa mga hari nga walay pulos o sa mga pangulo nga daotan. Gibuhat sa Dios ang tanan, busa wala siya'y dapigan, hari man o dato o kabus. Mahimo nga mukalit lamang og kamatay ang tao sa panahon sa kagabion. Laglagon sa Dios ang tao ug mamatay siya. Sayon kaayon niyang pakyon bisan ang mga gamanan. Gibantayan niya ang mataglakang sa tao. Walay kangit-ngit nga igong makatabon sa usa ka makasasala. Aron dili siya makita sa Dios. Dili kinahanglan nga magtaggal siyag panahon aron mo atubang ang mga tao kaniya o iyang hukman. Dili kinahanglan nga magpusisa pa siya aron pagpapha sa mga pangulo aron ilisan sila. Kay nasayod man siya sa ilang gibuhat busa pukanon niya sila o patyon panahon sa kagabion. Silutan niya ang makasasala at tubangan sa kadaghanan. Kay wala naman sila musunod kaniya o mutuman sa iyang mga sugo. Tungod kanila napugos ang mga kabus pagpakitabang sa Dios. O gidungog niya ang ilang pangaliupo. Kung magpakahilom ang Dios, walay makasaway kaniya. O kung mulingiw siya, walay mahimo ang mga tao. Wala gayoy mahimo ang kanasuran pagpugong sa mga makadaog-daugon sa pagmando kanila. Job, nakasugid ka na ba sa imong mga sala ngadto sa Dios? O nakasaad ka na ba sa dili na pagpakasala? Gihangyo mo ba ang Dios nga pakit-on ka sa imong sayop? O misaad ka ba sa dili na pagbuhat og daotan? Kay misupak ka man sa kabubuton sa Dios, makapaabot ka ba nga siya mobuhat sa imong gusto? Ikaw ang angay mo hukom niini, dili ako. Sultihi kami unsay imong hunahuna. Ang tawong may igong kabuot muuyon gayud niini, ug ang tawong maalamon nga makabati kanako
Maingon nga walay kalibutan si Job sa iyang gisulti, ug walay unod ang iyang gipahayag. Hunahuna pag-ayo ang tanan nga gisulti ni Job, ug masayra ninyo nga nagsulti siya siya ingon sa usa ka taong daotan. Nakasala na siya, miribildi pa, ug sa atong atubangan gibiay-biay o gipakaulawan niya ang Dios.